kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabinan niyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Batron. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ko niyo sa pangan nga Eileen, hingkod ang pangidaron ninyo ug may duha ka mga anak. Taga Carmen, Bohol ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kamagwangan akong anak. Kailain manggod mi siya og amahan. Aron ni sabtan, sugdon ko sa akong pagpanganak ini bataa diyang 17 anyos pa lang ko. Ug ang nakapamabdos nako 35 anyos. Ingon ini ang mga pangitabo. Day, pwede na kuno ta magkagawas din sa ospital. Okay ka na kuno, Dayalin, ug ang atong anak. Oh, sige. Pero ang sama, narehistro na ba ang bata, Victor? Wa pa ma? Sa Martes na lang siguro. Kay Birres maron, mag-weekend pa. Unya ini ka Lunes, holiday sa kuno kay Dinoy Aquino Day, way opisina. Dili ta makaparehistro sa bata. Mao ba? Hindi ha. Huwag rehistro ng bata ang atong igawas din sa ospital. Sa laing adlaw na lang ma. Basta ako na bahala anak. Ang ato karon nga magagawas ta karon din sa ospital. Karon di na mapuno pa ang atong nga bayaran din eh. Ay naala, sige. Pangandam na lang, Aileen. Kay manggawas naman deta karon din sa ospital. Oh, ma. Unsa na may balita ni Victor sa rehistro sa inyong anak, Aileen? Ambot adto niya maoy. Wa may balita. Ay, kita ang tatoy mo rehistro sa bata. Kay basig, padad-uno niya to niyang bata siyang apelyido. Ha? Kaya nga naman di ay ma. Wag yun ko'y sali ka ng nakapamabdos ni mo, eh. Nga maguwang kay ni mo og edad, Aileen, ay. Kuno pa lang na manubag sa imong gidangatan, ikihak unta na. Kay may edad na baya siya, niya, minor di edad ka pang iyang ipamabdusan. Pero love man ko ni Victor, ma ba? Sa badi ay di ko mo to, eh. Babairo kinag-nounce, Victor. Ma. Dayalin, narehistro ko ng atong anak dahil sa munisipyo. Ha? Narehistro na ni mong atong anak nga wa ko, Victor? Ako na lang iparehistro sa atong anak dahil kay dili pa man ka makalakaw kay magkupo ko ng anak. Oh, mao ba? Pwede di ay na nga ikaw ra? Ay di na pwede, Aileen. Uy, saan ang rehistro, God? Nakaparehistro siya sa inyong anak, gawa ka gani ka perma. Kaya nga naman di ay ma. Kinahanglan ka mang mo pirmaan na isipin na hans bata. Mao ba? Hala. Subaya dito sa munisipyo ko, narehistro ba yun ng bata, ah? Ma, dito ko gikan sa munisipyo. Registered na gyud ang akong anak. Unsa? Biko na. Tanawo na to ng live birth sa bata, be. Kay dapat baya mo pirma ka yun, ana, unta. Asa ko na, be? Dara maong. Nakapirma ka man lagi diri as mother sa bata. Ha? Wa man ko makapirma, ana, ma. Kasi Victor may nagparehistro ana sa bata. Aw siya ra siguro'y nagpirma-pirma, ani. Gipada pa siyang apelyido. Yabag itong tawhan. Oh, ina ma. Maruan ni Victor, oh. 35 may edad anak niya. Niya 29 pa man ang iyang gibutang diri nga iyang edad. Unsa?
Ang akong kanhi kalib-in ra ang nagparehistro sa among anak. Ug daghan kini og sayop sa mga detalye sa rehistro sa among anak. Unya, siya ra ang nagpirma-pirma sa angay na kumpirmahan as mother sa bata. Na makakpagyud siya sa iyang edad, kay 35 anyos naman siya dihang napamabdusan ko niya. Apan, 29 anyos ang iyang gibutang nga iyang edad sa rehistro sa among anak. Unya, Nasa Kylie? ako na ibawaan na nakapamabdos ang laing babae si Victor. Unsa? Daan pa lagi yun ko itong tawhana? Palikero yun? Namausaw man nila ako nun. Nagibiyaan naman ko Victor. Stilan yung tawhana, uy. Pero may rasan, uy. Nawa ka pa mahinayak kung pagkasala tong bakakong dako. Isang asa pa to ibutang. Bakakon gitong Ma, musugot ka nga mo narbaho ko. Kunyang bata? Oh, ibilin ko unta na nimo ma. Kay luoy na kay ko ninyo uy nga maoy nag-abaga sa gatas ug diaper sa bata. Uy, ayaw kat nagikahayahay itong nakapamabdos ni mo, uy. Ato itong ipatawag sa barangay. Pangayuan ta itong sustintos bata. On top, 300 na jud matagbuan na akong mahatag kap. 300? Kagamay gud anak, Victor. Wa ba ako'y tarong trabaho kap. Sige na lang uy. Okay na ng 300 kay sawa. Mahal na lang na ang diaper. Ma, pinahala na gyud ko manarbaho. Bahala og tindira lang ko sa merkado. Kasi Victor, wa na mo hatag na ako. Nihatag na og pila ka buwan ma. Apan sugod sa miaging buwan, wa na gyud. Og dili na nako siya makontak. Still maruag yun itong kanahang dako, eh. Pwede ba yung dato siyang ireklamo, ay? Kaya ni pirma ba siya dito sa barangay nga maghatagan siya matagbuan alang sa bata? Pakita. 300 ra gani matagbuan, di pag yun mo hatag. Reklamo ta. Kinsa may atong ireklamo ma. Gawa naman gani kung may baw kung asa na siya ron. Dili naman ako makontak. Inuo ko. Paangtan ka lang niya itong himabaing dako. Uy, kung mauna, ipausap tang rehistros bata, uy. Ipatangtang yung apelyido sa inyong anak. Kundi man yun gani siya mo sustento. Hoy, dili ay na ma. Nisuway na ko og pausab sa rehistro sa akong anak. Apan, ingon ang taga-munisipyo, na dili na ko na pwede mausab kay narehistro na ang akong anak ug may book number na. 7 years old na karon ang akong eldest. Tuwa kini sa iyang apuhan, kay naminyo na sab ko sa lain ug mabdus na ko karon sa ikaduha na akong anak. Nag-eskwela na ang bata ug dili na unya ko katrabaho kung mga anak ko puhon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang akong kaning kalib-in mao ang nagparehistro sa among anak nga way pagtugot nako og siya ra sad ang nagpirma sa akong ngan isip inahan sa bata. Balido ba ang iyang pagparehistro sa among anak? Ikaduhang pangutana, gawa sa iyang pagpirma sa akong pangan sa rehistro sa among anak, na makaksad siya sa iyang edad. 29 anyos ang iyang gibutang bisag 35 anyos na siya. Pwede ba nako iparehistro og usab ang akong anak sa hustong detalye ug sa ako ng apelyido kay dili man sad mi kasado? Ikatulong pangutana, may gipirmahan ang amahan sa akong anak dito sa barangay nga mosuporta siya sa among anak. Apan, wa man niya tumana nga mohatag siya. Pwede ba nako siyang ireklamo?
Ikaw pa ito katapusang pangutana. 2016 pa ni nga kasabutan nga musuporta siya sa bata. Valid pa ba ni? Asa mong kumuduol aron kapangayo ko og gustong suporta sa bata, labi na karon nga nag-eskwela na ang among anak. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Aileen. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan o it's me. Ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, may mga ato ang mga higala ato ang mga suking tigpaminaw. Any problem na to, pwede gigihapon na ninyo ipadala ha. Mga problema na to kabahin sa ato ang kapikas, kabanay, sa ato ang talab team, sa ato ang mga palangga, ato ang mga love din ha, ato ang mga emotional mga pangutana o mga problema kung naamang gani nag-bother nato no, ay langgod mo kaguol ana, ipadala na ang inyong suwat suliran no sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon nato pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran. Diri namo ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana o problema kay para mas klaro pud among mahatag nga tambag guys no, mas nindot, mas tinaw, mas masabtan pud ninyo. Okay? Muna. So, ang ato ang quote for the day, no nan-aw ta ani. Don't wait, the time will never be just right. Hala, correct, sakto yun. Ayun yung paabuta, dili yun. Kana ugma na lang, okay patay ni ugma pada, mapanos na. Parero ko na pagkan, ugma lang kung kanon, ugma ko na lang ni. Sige kuan, ay magmolds na, dilba? Pareho na pud na, ugma, ay wa na, deadline na day, maglisod na ka. Always make it a habit nga take every opportunity as it comes. Grab dayon guys, labok is the key. Ana gyud na diretso, ay mo pag-unya-unya, ay na paglangay-langay, ay na pagdugay-dugay. The time is always now. The deadline is always yesterday. No mo na beat yesterday gyud ato beat the deadline gyud, di ba? Kaning ato ang letter sender nagpadani sa iyahang suwat kay napamabdusan man ni siya ni Victor, no? Kaning iyahang kamagwangang anak ingon siya nga di pud kuno ato punatan medyo irresponsable man tong amahan kay 17 years old pamansad siya unya atong namabdo siya pero katos Victor sakto na beres pangidaron ha 35 years old na baya to siya. Anyway mo niyang mga pangutana. Unang pangutana, ang akong kani ka live-in ra ang nagparehistro sa among anak na way pagtugot nako og siya rasab ang nagpirma sa ako nga isip inahan sa bata. Balido ba ang iyang pagkarehistro sa bata? Okay, now kana nga atong time wa ka mo question, wa ka mo oppose no, pagka-file gyud atong imo lang gipasagdan pipila na katuig ang ning labay inigdawat ana sa nabinanga sinumpaang salaysay mana no, notaryado man ang legal man nga dokumento ang birth certificate sa bata. As of the moment they will take it as it is nga valid siya nga walay problema ning dokumentuha kay wa may ni question. So naay presumption of regularity ang kanang maong dokumentuha. So as of now ningon jud ko nga sa matas balaod valid siya no, although kibawta nga na forge imong pirma pero wa man nimo question na mo assume ang balaod karon nga as of this time valid siya, although kita mismo in reality kabawta nga dili kay di man nimo pirma no. Ikaduhang pangutana, gawas sa iyang pagpirma sa akong pangalan sa rehistro sa among anak na makaksab siya sa iyang edad 29 ang iyang gibutang bisan 35 siya, pwede ba na akong iparehistro og usab ang akong anak sa hustong detalye ug sa ako ng apelido kay di man sad mi kasado? Okay, pwede gina nimo ipa-correct ang mga entries ngadto sa imuhang birth certificate sa imuhang bata inday kay lisod sad kayo nang magdako ang imuhang anak no, unya magsigig fill up og mga records kay kung unsa man gyud nakabutang din ha sa ato ang birth certificate guys ba mao man sad gud na pud ang ato ang basihan sa pagsuwat nato sa ato ang mga forms nga fill upan.
sama sa school records kung mga playta. Di man na pwede ma-inconsistent. Di man na pwede lahi ang detalles imong passport o driver's license, lahi po ang imong birth certificate. Magtugma man gyud na dapat kay otherwise magka-problema man pud ta. So ipausab gyud na. Ikatulong pangutana, may gipirmahan ang amahan sa kong anak sa barangay nga musuporta siya sa kong anak. Apan, wa niya tumana nga muhatag siya, pwede ba nako siyang ireklamo? Of course. Kay, masig di mo minyo, obligado man siya nga muhatag og suporta sa bata. Obligado siya sa bata kay amahan ug biological father man siya. Ikaupat, ug katapusang pangutana 2016 pa ni nga kasabutan nga musuporta siya sa bata, valid pa ba ni? Asa man kumuduol aron makapangayo og hustong suporta sa bata. Ilabi na karon nga nagskwela na ang among anak. Inday, the moment na anak ng bataa, maski pag-unsang tuiga ng imong gipirmahan, maski pagdugay na kaayo na, di na mumatter ng iyang gipirmahan kay ning gawas man ang iyahang pangan sa birth certificate sa bata isip amahan. Di na niya malimod nga siya ang papa. Bahalag sayop ang iyahang edad, 29. Nganong nihangyo ko man intaw ni siya unom ka tuig. Uy, nga mura man taning storya awa. Jud ko kasabot, pero sige lang. Kung may imong gibuhat kuya, go lang. So ani ni ang nahitabo, no? So what will happen is that mangayo tag support niya. Ang suporta mga sukintig paminawa na nagdepende sa sabutan. Ang suporta sa amahan nagdepende sa matuuran na siya ang papa ug siya obligado nga mohatag og suporta ngadto sa bata kay siya may amahan unya maski dili ninyo ang mama ug ang papa, lahi man ang atoang relasyon sa atoang anak. Lahi pud atoang obligasyon nga gimando sa balaod anak. So maski pag wa man gani mo'y kasabutan, obligado na siya samot na bahalag dugay na. Ug di siya mo honor ana, di na sad siya kanigar. Nga di na niya anak nga numan kay naa ang yang birth certificate. Number 1, document number 1. Number 2, pag 2016 ni perma siya nga muhatag sa suporta, meaning to say ning angkon siya nga siya'y amahan anang bataa. So meaning what I'm trying to say is naagi gamit ng dokumentuha ay yun nagkwaa ay nagwagtanga in town kay magamit na nato for two things. One, pagpangulikta sa iyahang pagpanukot nato niya sa iyang obligasyon nga muhatag og suporta, di man na mo expire in town, bahalag dugay na. Number 2, proof pud na nimo nga ning angkon siya sa iyang obligasyon o nga amahan siya anang bataa. Now dili na nato siya mapa-enforce karon sa barangay, wadto tag kurti. Kay ang kurti na mo'y mumando niya o kung asa man gani ni siya nagtrabaho, pwede manduan ang iyahang gipanrabahuan nga oy i-holding iyang sweldo kani nga amount kay kolektahon ni Aileen nga inahan aning bata nga obligado siya nga muhatag og suporta. Mahimo gyud kaayo na. So akong advice nimo, kinahanglan sa gid ka moduol pod magpatabang pug kag abogado para matabangan ka sa legal nga action nga imuhang angay buhaton para makorekta nimo ang imuhang support, no? And by the way, kanira bang support no, pwede gini nato i-backtrack, pwede na to hatagag sumadas atong nagasto nga uli ikos imong bahin aning imuhang bayrana nako, no? Kay na unsaon ta man ni wa man sa nigisultig taga-asa ni si naday sa Carmen Bohol, sakto taga Bohol man diay ni siya, so mangita tag abogado din ha sa Carmen Bohol ha para mutabang nimo diha, okay? Aileen, og mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.